Ginasiguro sa mga tulunghaan sa Samal Island nga ginatuman sa ilang mga estudyante ang mga lakang batok, hand, foot and mouth disease. Human nakatala ang isla og kapin 70 ka kaso karong tuiga. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sukad Enero hangtod Oktubre karong tuiga, nakatala na og 73 ka kaso sa hand, foot and mouth disease ang City Health Office sa Samal Island. Gawas sa kinatibuk ang kaso, 5 niini ang active cases. Karong bulan na namin natala nga unong kakaso sa HFMD po. Hinoon sumala sa CHO, walay tulunghaan sa isla ang nag-shift sa online learning tungod sa HFMD. Gipaniguro sab sa ubang tulunghaan sama sa Peña Plata Central Elementary School nga nagahugas og kamot ang ilang mga estudyante, una og paghuman sa klase ug una mukaon. Meron kaming mga hand washing facilities na naka-prepare na ang mga sabon, ang mga soap na kailangan nilang gamitin. Ang ginikanan niya si Christine, ginaubanan ng iyang anak sa tulunghaan aron masiguro nga limpyo ang ginakaon sa iyang anak ug naghugas kini og kamot. Pinakuan ako sir nga pag alis rin magkaon manghugas og kamot, nya mangkuan siyang mga kamot git sir kay ang kagaw mukuan siyang kamot. Usa sa mga sintomas sa HFMD mao ang red spot sa baba, kamot, tiil og sa may samput, kalintura, sore throat, pagkaluya ug walay gana mukaon. Bukayan na kini pinaagi sa mga duga gikan sa mga butoy, droplets gikan sa ubo ug atsing, hugaw sa tawo ug mga kontaminado nga lamesa, lingkuranan ug uban pa nga mga gamit. Gilayong magpakonsulta sa doktor kung makasinati og samang sintomas. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.